Hi guys, may buntag ni yung tanan. Ako lapad ni Season Burst and family. Ako dari kay manilhi ko dari sa gawas naman ko na to sa kusina. Kaloy sa Ginoo, agahan gibati. Arang-arang na. Nawa nang kataw sa lalamunan nga nagsigir akong inom og kanang kuan gahapon, luy ah. Una lang may nabilin gamay na laman. Epektibo dyan siguro ng luya. Okay, nawa dyan, nagkataw-kataw sa akong kuwan. Nalamuna, nagkamama na laman na ah. Putoy gabi kay hindi na siya mainom sa kuwan luya. Ininginim maragamay. Ito pa dyan, lain ko ng dami. Diyan na dyan galimpir siya dyan. Tricycle kay biyahe. Biyahe kaya makatigom. Kailangan makatigom para sa pagkuhan niyan college. Para nag-abot ng mag-college na, hindi na maka-dipo-dipo sa mangitag na ay kinahanglanon. Wala ning bukad naman dahil po dagisa ka rose o nagkarin na laos na kinainitan mo kaya sila bisag init grabe init ka agad panahon nagbumbin ra wala na muwak. Kasi dyan galimpyo sa akuan kalinganan ni Mingkoy og ni Mikloy medyo kani mga iringa kay mga buutan dira sila magpataka o kanang pupo na ng ilahang mga hugaw mutuod na sila ana sila liyaw kuan man na kanang nay buhangin pangkuan lang dun sa ilahang hugaw din ibuwad dyan na alidan tagduha ka adlaw alidan kay manimaho mampud na og di alidan medyo pa guys alas 7 pa sa buntag pero grabe inita na gatang kuano gatang panahon grabe kainit na malipay malaman po ko magbulantaw-lantaw danang kuan ba bukid kay murara pag sa buhol na ibukid ma lantaw-lantaw kaso laman nagbuhol kanang kuan hilom kay way kadyo mga sakyanan manglabay ba and then saba so 3 minuto siguro na yung manglabay ng mga truck hilom lagi sila pa wala ginang gisaba ano magpagawas wala nabuong nas gawas yun na kinagsulod na siguro kinawala lupina ikaw gudi radyo kang kalakawan sa una kaning brown to hindi nang brown din ang lakaw siya mulakaw suod na kanas bakol buutan dyan na sa una panas gamay pa kanas gudi kaya mo na ka kiat budin pagulong sikip tawag dulong kini pa uli nagamong kuan guys lagundi mura na inakaadyo ni Gian hira kong laga hindi mo siya mainom og luya kay hangan mas luya mao na isang sigihag inom silang sa kuspan guys adlaw kay sinanglan na dyan masilangan ta sa adlaw mura man yung buhaton ka na buntag silig-silhig silang sa adlaw si mama wala dyan na silang sa adlaw saon man di man dyan sila mo gawas naman ako kan guys panilhig taraga sinlik ka kaya nang halingan dyan hapon ngatang panahon no kainit Anong pag-init ma? Ha?
Gusto naman na. Naman to dito sa gawasan. Yan ang punta ni sir. Naman to ng sir ko lagi. Sige, gan. Aglingkuranan na, nag-isod lang sa sala. Kasi matong hida-hida, ninaguli ni Jagita na masahiro. Sabi mo ito hida-hidaan kay Kuan. Bugnaw. Dahil nakuha ka na lubi guys, tulong ka buo. Aranin iso dito sud kay harong kuan danhi. Harong luwag dani. Ara na pa jud lang dyan. Let's go with kalat na tanawon dani mga gamit ni Junjun na dani nila kita-mutang. Kalat tanawon basta tapsay. Ha? Galaw-galaw ta pero hindi ta may stroke. Hindi ko isa sumakaga law-laaw. Oh, sa pigikan. Sa pigikan. Law-laaw ka. Ito sa rin mo ng imong kuan. Tignan siya kasi naglaag. Ang tsura nito, oh. Asa mo ka maglakaw-lakaw? Ha? Ha? Naapay mong tingog. Magpasilang sa sadlaw ka, Jet. Ano nga tawa, alas 7 pa. Nagtandi ko siya. Mga kato. Hindi ko ulan. Ulan niya. Aga, kay nawawa naman. Nawa, ganing karat sang lalamunan sa ginaginamuloy a. Nala, lakaw-lakaw karong masilangas adlaw. Wa na sila nga gadlaw, dugay na wa na sila nga gadlaw. Humato siguro na sa likod mulaag. Padung man sa likod.
Alis likod galaag, wala ba nagdagsongkod? Nanas Junjun guys. What's that? Isda. Kaning kamunggay halos sa tanan ibutang sarip kay mo nato imong ti kadadlaw. Ang gidagana kay bagong kuha nila. Kaning isdan saan ni? Sabaw? Sabaw ti. Kay lang kami kamunggay din. Naman ni ko anay talbos din ay kunya. Kanang May butang. talbos ug kanang kana. Kana ba mo gapang mga na? Unsay mugapang? Alubate. Luya, sabi mo mugapang. Alubate. Sabi ko kung sa'y mugapang. Dahon. Muray butang. Kani magprito lang kay aron sige yan. Sabaw, nagpritohon lagi. Magluto sa ako guys. Kaya nanas dun dun nga bot. Nagsudan. Hindi ko an maisda ma. Sabawon ko nun nagpritohon. Ligaw sa gilid. Si Mikloy Mingkoy manam. Kalusot raman na. Hey guys, madyong buntag nidyong tanan. Luto taksud ang sa pamahaw. Hindi isda. Risko pa kadyo. Sa buwan ko nun ikuan. Pritohon. Hindi butangan daring gulay. Tarbos o ka ng alubati. Daday pipino. Sa kanyang malunggay, rason kung nidaan kay mo himo na mo ti. Nasa rin nga ako nun guys, yung tiyuhan. Kamera dari. Si mama, tos sa alas mama nananog TV. Ay, nananog cellphone, TV. Uy, kanaog dito. Hanap po karong mutan. Muna po kong kawatan ha. Pilarar na ba ni kabuok? Sa duha ka na og lagi. Ara na kang kasirot min ko, di makinga na sa una. Mo na nay nakuha ni mo sige ni mo glaglaag. Sirot na ka. Tiyuhan para atin sa gulay-gulay. Medyo ganigahang lalamunan kay na arang-arang na. Simok ginamugluy ah. Maningkamot na nga. Maadyo kay na. Bisag ka adyo magpa-doktoron. Dilali mo sa ka ng ospital. Ay nako! Oh! Ikaw, layas na. Dilali magpa-doktoron kay grabing gastos. Mahal na kaadyo magpa-hospital ron. Walang bawal dyan ganda magkasakit pero di magajid malika dyan. Kay kaningat ang lawas maningil magajid ni nang magamping ang lawas nga di ka magkasakit. Pero karong panahon na uso dyan dinuundong ka ng kuan. Ngarong nga sip unog ubo. Sa panahon ba ng grabing ka init dyan mo kalitrag ka ng uwan ng mga tao may pislango. Ano ganig ako ningarang-arang naghahibati di pareha gahapon nga bugat sa o kakat nagang lalamuran karon karon sa Ginoo ano guys nawa na tambo. Kaning lutuon ka makapamahaw ni mama. Kamusta namang tanan guys? Maraming mo sa kanunay guys. Sabi nang kanang mga nanggitrabaho. Okay. Hindi ka na nang hasang bantay ka bitog magsuka-suka ka nga ha. Nadyo ka nga kulatado ning kuy. Sige, kumbati. Na mainit ka ma? Lagyan din kung ganyan.
Diyan ang ipaharos daan, kaya mga dahil mong manamong kuwan. Tsaa. Yung isa. Ito yung isa. Sinilaw. Ha? Sinilaw. Sagol ko nung nagaris, tinulang. Kanang talbos, kanang alubati. Ha? Manatagkuan guys, limpyo. Magkuha na laman tas gulay. Magharos sa gulay. Magkuha sa day ko kuang guys, tangad. Kaya may mga dyan sinabaw nga. Naitangad. Grabe inita na. Sabag kuan diyan silang isda. Dandang. Saksakan kay kuwanas ang angat. Nakamay sibuyas dito. Mamagaro sa kamunggay. Oh, lonis ron. Lunes na po, dandali araw daw. Wala na ako pagpuntan sa pagka. Wapo day. Yung sa pagtingog ni mama. Halos kong konsert, makakontrol ako. Makakontrol ako ni Dodo nga, pinawala ko niya na lang. Sa COVID ko. Mag-isip pa ko na sa parking sa merkado di para sa una nga pwede ra ka makaparking bisag asa karon man ko di na ka basta-basta makaparking. Unang mag-isip na sila sa udit ko na magbiyahe. Okay rag motor kay bisag asa naman na isuksok. Tricycle mo ko di dyan da. Magkuhan pa siya daw sa makapagparkingan. Ha? Ang harina kay ang madugay na kay udlon man na. Ang kay Nagiri, ngagangad-hangad. Taon na baka sasang ha, bantay magsuka ka. Nangitagaghasan. Sige, sila mo. Iya, suka niya. Bantay dyan kang magsuka ka, kaya dyan kang imud-mud. Yung suka. Para kung ka, ako. May dadari guys, dyan ko ah. Nangitag sapi. Si mama, hagtingog din saup. Paglaw, sige-sigihan pa bito na ginamugloy ada. Banlas lagi. Wa lagi karahat sa nga lamunan. Ha? Naanad mong kung kagino mo antibiotic. Naanad lagi mo ang lawas o antibiotic kay kadakuan antibiotic mo din mo ang imnon. Ako At tingog ni mama. Di ba klaro tingog ni mama?
Kung Naginom man na si Jakuan ng antibiotic. Atong iyang tambal o kanang ubon si Ja. ako, Kuan ang Boxol. Nagiinom. bulok sila. Ikot mo kami koy. Ang gaho, sipon na laman ako gamay, hapit na limawa. Sige akong bugin na mugluy sa tungang ilang gagahapon. Effective din siguro ng luya kay maka-adyo man. Wapani na imnig luya, habay. Parehas na siguro po kong mama. Sa pagtingin. Kung kita, bulok ako na suka yun. Nadraman ko binumog mga herbal-herbal. Huwag na ako yung mga sipon ng ubo. Nandan na ang ng luya, mawa. Huwag mo kunaan na doon ka nang inam-inam mo mga antibiotic. Ni jangan itu segini kada mi tuik tak dik Kanaog ba? boleh Minggoy! Tahan dyan ka na Minggoy ba? aku ni harus tahu dulu kada Atin sibuyas. Mas budi na nga dyan nagpamahaw. Luto ka ta budi. Atin isda. Kanaog ba? Kanaog. Kanaog. Kadyo ko. Kuha na nga. Hugasan natin talbos. Pamingog palibot. Kalsada ramoy maligrid. May dahang labay mga sakyanan. Busy mga tao pang gilaroy-laroy. Ang tingog ni mama. Hindi maklaro tingog ni mama. Hindi nga nagahagapon pag mata na ako, kulbaan ko. Murag di ko mo ka matunga. Yung nagkabitan na buhay ada. Gandas lagi. Hawa lagi. Lamay na bilin. Tipo na laman. Ano na guys, Lord na natagatiwas na. Ang ating sibuyas. Dahil. Parang bitsin mo. Bitsin. Meron guys.
guys, gato ang sinabaw. Sinabawang isda nga nay malunggay, alugbate o dahon sa kamote, tangad og sibuyas dahon, sus pagkalami. Kaya mang sinabaw. Kaya magprito na pagkus isda kari, hari nga pritohon. Kay lami man ni sila ipagpares, pinirito og sabaw. May tao naman to. Bakit sila nabilin siguro ng sila. Nabilin na. Ang tatlong to. Lulot na nga talaga ang pinirito. Namanda na, mamahaw ni mama. Luto na guys ang pinirito. Mamahaw namin ni mama ron. Kami haunon. Ito ang pinirito na sa isdaan ni tamarong. Barato ra man gajud Manila. Barato ra mga kuan sa Manila danino sa probinsya mao noy mahal nga. Unay man ang tagagat. Na guys, maho na mi. Pinaluto na gamang kinirito. Tapos mama kahuman og haros, gamay na laman. Isa na lang kapalaak. Kaya mamaho na miron. Pukawon pa to nasgiyan. Pukawon sa nasgiyan, mamaho na ba siya? Pasang sakto nasgiyan guys kay pukawon. Giyan. Hoy giyan. Mahaw na di ka mahaw? Tara. Mamahaw ta ba dengan tang tulo? Huwas papa. Tana ba? Njara ka mukhaon? Ha? Ningkang di kagabi eh. Wala ka. Bisbisan ng imuhang kaniwar ba ni mabisbisim matay na po nigi. Di pa kuno siya mukaon. Diyan na kuno siya mukaon. Di pa kuno siya mukaon, muna na kuno mikaon. Bukad sa ko. Mahumi
kay para mga alaga na mo makapamahaw na po diya mag-charge ako guys kay nalubat ang cellphone. Asa nang isaksak. Kami dito sa ni kaya panibot ang plastic. Yara guys, nakahukad na ko guys. Mga naming mama. Diya, mag-charge ako na niyang cellphone. Hey, nalubat na ni. Kalimuot. Medyo ganing kay naiportahan dari. Napihangin masud. Charge ako guys. Bye-bye. Kita-kita na punta sa sunod ng vlog guys. God bless ninyong tanan. Salamat sa pagtanaw.